Yun mga kabro, na napunta diri sa Baganihan, Sunata Valley. Baktas-baktas ta diri kay pasingos ba dang exercise po nato na diri no. Mo ni diri. Pabog-ambog ta diri padung ta Sunata Valley. So mo ni ato ang Sunata Valley ato ang aton mo ni ato ang gibaktas padung didto. Baktas na tirada na to ani kay wa man tay kuana ni para exercise ba sa ato ang kalusugan ba mo ni siya ang swimming pool no na po diya siya andere fire mao to siya ang bonfire. So padayon ta diri baktas kay hantud maabot dito sa Sunata Valley nga ato ang destination. So nahina tagbaktas diri kay dangog kayo. So, mao ni siya ang bonfire. Muna ako mga tuwan. Na siya mga kabro. Hinahina na tagbaktas diri kay dangog kayo. Sing madakdak ta. Kay ulan mo kuno ni gabi daw. So mo nang hinahina ta diri. Muna siyang makita nimo ang mga i-house niya no, tulo ka i-house. Ang ganindod diri, bugnaw diri ang area. Tungod kay nindot ang klima. Bugnaw kayo. So nila pa mura ako nagkaka-aircon dire no mga kabro. So mo na yang makita mo dire sa kilid-kilid ang kanindot ni siya. Buntag sa iyo ni siya ang nakuha na tuog sa drone shot no. So linaw kayo ang kalangitan, ga blue kay makita nga mga dagkom. Ano siya ang kanindot dire. Peaceful kaya ang lugar nga mingaw kung gusto mo nga relax kayo ang inyong life no, pwede mo moari dire ay nindot dire napita maka-relax sa bugnaw nga klima. Nasa po makita dire nga mga pugs kay mag-pugs man dire pud usahay. Muna karon sa padayon nga baktas-baktas mga kabro. Mo na siya patag nga po natong nagyano antod nga maabot kada dito sa Sunata Valley mo ning dapita. Mo ni atong atuan karon. Mo ni ang Sunata Valley no, diya sa pinakababaw ang main niya. Mo ni siya tulo ka house. Mo ni siya mga kabro ang makita nimo ang mo ni siya ang main house. So diri nga tres diri mo makita ang view diha at ubang yung padayon nga baktas-baktas dire ho. So murag hapit na gyud ta maabot sa atong destination mga Sunata Valley. So makita na mo dire ang iyang kilid nga pula ilang yuta. Mo siguro nilang gitawag nga pulang araw, pulang yuta di ay. So ni siya no. Nindot dire siguro niya napitaw nang mga tanom nga pine tree. Nindot yung palibot niya dire, makita mo na ang bukid nga puro mga sagbot lang kay makita nga kahoy di ano. Po kayo makita mga tinanom diha pero layo-layo diha nga area. So padayon nga baktas-baktas diri yung mga kabro, busing natin makita diri nga mayuhon no. Dayon nga punta diri. So ano siya ang parking area no. Magdamog sakyanan, so pwede mo maka-parking diha kun ako lang yang area. So ano siyang makita naman no. Napon na siya kurente. Ano siya mga kabro ang imong matuan diri. So padayon nga baktas-baktas no. Antod nga moabot ta ditong napita sa ato ang destination. So mao ni dire ang napita kay an pa kayo tungason. Padayon nga pun baktas-baktas mga kabro. Patag na po ato ang magian. So hantod nga moabot gyud ta sa ato ang destination murag layo-layo mo sila ato ang baktasan mga kabro no. Mao ni dire nabuti na labyan dire nga pulang araw pulang yuta di ay. Pulang yuta ang ilang yuta dire. Kanang ilang itambak niya mga graba na siya kay dati lapok na siya di magyag sa kinan o dili 4x4 mo sa kanan karon bisag di na 4x4 mo sa kanan dali ra kay makaagi diha kay lami na kay dalang itambak nila mga bato-bato na ilang itambak na graba na kinuha nila dito sa dito na quarry nila gikuha ning gitambak na sa kasada para makagiag mga sakyanan o mga luoy mga sakyanan baka nang dili bitaw mga kuan mga 4x4 2x2 ra nga na okay na kasi dito kasaka na siya bisag ulan hindi naman lapok na siya din na lapok ko makita man na giagi-araw na di na lapok yun makaagi na gid mga sakyanan di ba. Sumurag hapit no sa tamo abot sa atong destination mga kabro no sa Sunata Valley no kay makita naman diri ang iyahang ang lugar yun. So
na siya na murag makita na nato ang natabali, murag hapit na kita maabot siguro atong baktas ani, murag layo atong gibaktasan ba, pero wala to maihap kung sa ka kilometro, pila kilometro ang atong gibaktas dire. So mao na siya mga kabro, tungas na buta. So naginusara dito ani na no, kay wa man tay kauban ni. So natay kauban dire gisunod na to, mao na to ang videographer, to ang drone nga nag video na to, mao na to ang kauban. So dang exercise ni atong paglakaw, tungason na kabro. Okay po diay, di mo pod lapok na kahit tungod sa mga grabang ilang gitambak ba. Kauna yun yung magian yun, lapok kay ni sa una dire. Muna siyang makita naman mga silingan no, mga White House ba. So marang mao naman siguro na yung sa tabali nga makita naman ang iyang gate. Murag mo abot na kita mga kabro. So mao na gid ni ang ako ang destination no, sa ako ang pagdasbaktas sa dalang exercise. Ano siya sa Sayos Kamuntago ni ako ang pagbaktas-baktas. So talaga ako ang drone nakita na. Ano siya mga kabro, og daghang salamat. Bye bye.